Ay last Sunday man karon sa March, nag-celebrate ang mga kufradiya na naay birthday karong ay last month or last week sa February. Nag-celebrate ang mga birthday celebrant sa ilang birthday sa kufradiya. Speaking about birthday celebration, na ako'y nabasahan nga usa ka istorya na siya'y ang usa ka amahan na siya'y birthday. So excited kaayo sa siyang birthday. Pagkamata niya sa adlaw sa iyang birthday, walay ni greet niya. Bisan ang iyang asawa, wala ni greet sa iyaha. So, ang iyang asawa nag-atiman sa iyaha, nagluto og breakfast niya. Pagkahawa niya sa ilang balay, naggadto sa iyang trabaho sa office, wala gihapon nag-greet ang iyang mga office mate, ang iyang gihuna-huna, pasin wala sila kabalo sa akong birthday or nakalimtan ang iyang birthday. Unya pagkahapon, na ay usa ka babayi iyang office mate nag-greet sa iyaha og birthday niya, "Sir, happy birthday." So nalipay siya kay inikahuman sa adlaw na adyoy usa ka tawo nga nag-greet sa iyaha. Unya ingon sa atong babayi niya nga office mate, "Sir, kay murag wala man kay kanang handa sa imong birthday wala man kay celebration, i-invite ka sa akong balay." Kabalon ako sa inyong gihuna-huna. Giunahan ninyo ang storya, So, ang lalaki, kay wala man siya celebration ng iyang pamilya, mga anak niya, wala may pakialam niya, so nikuyog sa dito sa babayi. Nya inikaabot dito sa balay, sa babayi, nakitaan sa lalaki, nga murag preparado kaayo, kay na ay greetings nga happy birthday. Nya dito sa lamesa na ay mga handa, na ay cake. So ingon sa babayi, "Sir, unya na lang sir kay mag-ilis ako." Nya ang lalaki nabilin dito sa sala, na ay greetings, na ay mga murag gihandaan jud sa babayi ang iyang birthday. Unya gipalong sa babayi ang suga sa sala. Unya pag gawa sa babayi, gi-open ang suga, naninggid silang surprise. Kuyog ang iyang asawa ug ang iyang mga anak. Ni ang ending di ay katong babayi is amiga sa iyang asawa. Pero ang shocking, pagkakita sa iyang pamilya, ang lalaki kay naghubo na mag-t-shirt, unya iyang pantalon na ana sa ubos. Boxer short na lang ang nabilin. So mga igsuon, sa istorya nato, ang uban lahi na ilang gihuna-huna, So dito natapos ang storya, wala na ilain ha. Sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, ang tema sa atong ebanghelyo karon is about sa pagtintal sa atong Ginoong Hesukristo. O pareha sa atong istorya mga igsuon, wala ta kahibalo kung kanus ata tintalon. Pero atong hunahunaon mga igsuon, asa man gikan, kinsa man ang motintal nato, ang Ginoo ba or dili? Kinsay nag-ingon nga ang magtintal nato is ang Ginoo, taas og kamot? Basin naulaw ra mo ha. Kinsay nag-ingon nga dili gikan sa Ginoo, taas pud ang kamot? So ang uban dili sila sigurado asa man gikan ang tintal, sa Ginoo ba? Mga igsuon, ang pagsulay or ang temptation dili na siya gikan sa Ginoo, but gikan na siya sa yawa. Pero ang Ginoo gipasagdan ra na siya nga moabot sa atua tungod kay naa na siya'y mga rason. Pareha sa atong Ginoong Hesukristo,
gitintal siya og 3 ka beses. Pero wala siya nagsugot nga tintalon siya sa yawa. Nganuman mga igsuon, nga kinahanglang i-experience sa Ginoong Hesukristo ang tintal. Aron kitang mga tawo, pareho sa pagtintal sa atong Ginoong Hesukristo, nga sa ang Ginoong Hesukristo gitintal pinaagi sa iyang pagkatawo, pareha pud nato nga tawo makaya nato mabuntog ang tintal sa dautan. So mao gani na mga igsuon nga it's not a good reason nga moingon kita, no? Father, kay tao ra mang jud ko makasala. Kung atong una-unaon mga igsuon, kita ang pinakataas sa tanan nga gituga sa Ginoo, kita ang naa sa taas. Naa kitay panghuna-huna, no? O gani na we are created into the image and likeness of God. Naa kitay saktong panghuna-huna sa pagpili kung unsay maayo o dili maayo. So dili na siya sakto nga atong isulti permi nga makasala kita, kay tao ra man jud ko makasasala. So mao gani na mga igsuon nga tawo kita, dili man kata mga animal. Kaya ang mga hayop wala man na sila'y panghuna-huna, no? Although usahay mas maayo pa ang mga hayop kaysa sa atua, no? Kung ang mga hayop usahay tan-aw nato murag tawo, unsa man kita. Mao gani na, no, nga sa Tagalog pa, no, kung naay mo musuko sa ato ano sa mga teleserye atong madunggan, hayop ka, walang hiya ka. So mauna mga igsuon nga dili nato ni siya gamiton nga excuse. Kay kita pareho sa ato ang Ginoong Hesukristo, na akitay kakusog, na akitay choice nga mosulod sa sala ug dili. Mao gani na nga karong panahon sa Kwaresma mga igsuon, no, kaning fasting, prayer, and abstinence, dili ramang ni siya hinimo sa atong simbahan. Kay biblical naman ay biblical basis. Pareha pod sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Nagpuasa siya for 40 days. Nagampo siya og naghatag siya og tabang sa mga kabos. Pareha pod sa atua. Kay kung mga igsuon sa kada panahon, no, nga mabuntog nato ang tintal sa dautan, mahimo kitang kusgan ug maglalom ang atong relasyon sa atong Ginoong Hesukristo ug mutaas pod ang atong spirituality. Mao gani na usahay mga igsuon, ingon gani nila, kung duol ka sa Ginoo, mas daghan ang tentasyon. Kay ingon nila, bisag ang pinakasanto, no, pinakabutan or pinakahuli nga tawo sa kalibutan, except kang Mary o kang Joseph or kang Jesus, no, makasala sila 7 ka beses sa usa ka adlaw. Unsa na lang kaha kita? Nga bisan gani dinhi karon, no, makasala na ta. Pagtan-aw pa lang nimo sa imong tapad, makasala na ka. Unsa man iyang kilay, oy, bati man niya. No? So kanang huna-huna pa lang nato, no, naana pod ni siya, makalagot kaayo iyang itsura nganong nanimba man ni siya karon. So bisag mga gagmay nga sala mga igsuon, wala na siya exemption. Dako o gamay nga sala, sala na siya gihapon. Mao gani na nga gitagaan ta sa atong Ginoong Hesukristo sa sakramento, o usa sa sakramento nga gihatag sa atoa sa atong Ginoong Hesukristo is ang sakramento sa kumpisal, aron mapatawad sa Ginoo ang atong mga sala. And so, brothers and sisters, as we continue our celebration, atong iampo sa atong inahan, ang inahan sa Sugbo, ang Nuestra Señora del Carmen de Limpia.
nga pandungan kita sa iyang manto sa panalipod aron mabuntog nato ang mga pagsuway ug mga tintal sa atong kinabuhi. Amen.